Hala, galasgaw. Nagtindog ba nangihi akong uyab? Kana silang duha. Sisyo. Kahit gina ka ha. Ayaw na ko. Nanatin ka ni ha. Iklas kay animal. Agay! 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 Patabang! Uy! Tatan-awa lagi kanang dadalag motor ba? Unsa mga disgrasya man di ka? Asam di kagikan di ay? Ikan ko sa kong uyab pa, namisita ko pa. Sos, pastila na ginang uyab-uyab niyo ba? Sugod pag uyab-uyab niyo ba? Di na ka masugo, sinasa na ka maabot. Nga karon na disgrasya na ka. Tungod na ng bayhana. Disgrasya, kay kuno wala man ako nituyo Sugod karon ha. Undangan ang uyab-uyab nimo. Ibaligya ta ng motor. Tungod na ng motora ba? Mamatay ka ng motora. Bus, layuan na po na ni boss. Ay, aman na yung motor, boss. Tora oh. Wa pa ginagibangon ba itong suka daw itong pagkadisgrasya sa kong anak. Muna ipalitan nga motor, tara. Tara. Ang darao, 4 mil lang na eh. Tinako kayo nagdamit sa yung motor. Di manghangi o ni 5 ni. 4 lang good na. O sige, ito na ko. Ay, sabang ako yung nagbaligya ha. Larang animal na tumboy musugot rag baligya ako trumal nga sa kong motor. Di ko musugot. Kapuyag, bakit mas mahal? Oy, asa day itong motor ni mo? Lagod kay Papa gibaligya akong motor. Sa mahal, be, mangisa ko ha. Hala, galasgaw. Nagtindog ba nangihi akong uyab? Bahala ka di. May mahal, ay sakot biya eh. Sus, tanawa rin kuning anak ka o. Pataka rin yung panguyab. Kita kay gwapa. Panguyaban din naman tanawa. Bayot ang uyab sa panuhak. Sus, gayan niyo ganiharog paabot rin ba? Oh, diara ikaw na bahala sa nagkuhan sa kong motor ha. Basta, tagaan na ta mag-1,000. Sige ako'y bahala na. Biskang pagpila na sila kabuok. Sa 1,000 na ni. Tungaon ta ni. Kana silang duha. Ako kansi ani, nanakoy panchika. Sisyo. Kana kaning duha no. Unahon ko ng isa. Shh! Hoy! Ambin ang motor! Ha? Unsay ambing motor? Bago ra kay kunigipalit og 4 mil. Tagaan tika kay 1,000. Ambin ang motor! Di ko oy, kansihan ako ano, 1,000 ra, 4 mil akong palit anay. Suga ning libata oy. Mupatay jud ni tao ba? Kahit gina ka ha! Ayaw lagi. Ayaw lagi. Nanatin ka ni ha! Iklas kay animal! Tiya ana oy, maigo ang ulo ani ba, buak siguro. Minta na suwa pa ka na igo, ihatag na ng motor! Hala, Ginoo ko. Giunay naman yang kauban. Darang motor oh. Inyuhan na ni. Bahala mo dira. Mang, asa na magamang? Ang motor gihatag na! Bahala ka damang oy! Di tigabahin na sa 1,000. Ihatod ko ni motor. Patugtog manoong kada. Ay, nabalik ra gid akong motor. Oh, dara mo motor oh. Ay sa 1,000 be. Sa 1,000, tuwa ra ni amang. Animal nga amang na isahan pag yugo.